buntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan kahayag sa adlaw. Ug ang atong teksto makita sa Ecclesiastes 11 bersikulo 7 nga nagaingon, sa pagkamatuod ang kahayag matamis ug makapahimuot nga butang alang sa mga mata ang pagtan-aw sa adlaw. Adunay jutay lamang ang nakaamgo nga aron matagamtaman ang kahimsog ug pagkamalipayon, sila kinahanglan nga adunay kadagaya sa kahayag sa adlaw, limpyo nga hangin ug pisikal nga pag-ehersisyo. Makaluluoy ang gagmay nga mga bata nga gipundo sa sulod sa balay nga ang adlaw masanag kaayo sa gawas. Sininay sa tawhay ug insakto ang inyong gagmay nga mga bata. Unya pagawsa sila ug paehersisyoha sa abli nga dapit. Ug pakinabuhia nga matagamtam sa kahimsog ug kalipay. Ang luspad ug dauton nga mga dahon sa trigo nga naglisod pagawas tungod sa kabugnaw sa sayo nga tinggitib, makaangkon sa natural ug himsog nga pagkaberde human makatagamtam sa sulod sa pipila ka mga adlaw ang makahimsog ug makabuhi nga mga bidlisiw sa adlaw. Gawas ngadto sa kahayag ug kainit sa kahimayaon nga adlaw, ug pakigbahin sa makabuhi ug makaayo nga gahom niini kauban sa mga tanom. Walay lawak sa balay ang pagaisipon nga napasinaw ug nadayan-dayanan kung wala ang makapasanag, makapadani nga siga ug kahayag sa adlaw, nga mao mismo ang gasa sa langit ngadto sa tawo. Ang kinatamisan nga matang sa langit mao ang usa ka panimalay diin ang Espiritu sa Ginoo nagadumala bisan unsa nga makaguba sa kalinaw ug panaghiusa sa pamilya, kinahanglan hugot nga pugnan sa pagbuhat sa Dios sa atong kalibutan ug ang kangitngit anaan nawong sa kahiladman. Siya miingon, mutungha ang kahayag ug dihay kahayag, ug nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo. Ato bang siraduhan ang atong mga balay ug isalikway ang kahayag nga gitawag sa Dios nga maayo? Kung himuon ninyo nga matamis ug madanihon ang inyong mga panimalay, himuas sila nga masanag uban sa hangin ug kahayag sa adlaw. Ang hamiling nga kahayag sa adlaw mahimo magapakuspaw sa inyong mga carpet apan magahatag kini og himsog nga bulok ngadto sa mga aping sa inyong mga anak. Kung aduna kay presensya sa Dios, nagaangkon ug matinud-anon, mahigugmaon mga kasing-kasing, ang yano nga panimalay nga gipahayag sa hangin ug kahayag sa adlaw, mahimo ngadto sa imong pamilya nga usa ka langit sa ubos. Ang ehersisyo ug libre nga paggamit sa hangin ug kahayag sa adlaw. Mga panalangin nga gihatag sa langit kanatong tanan, magahatag og kinabuhi ug kusog. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa kahayag nga imong gihatag nga nagadan-ag sa among kinabuhi sama sa adlaw. Tabangi kami nga magmalipayon tan-aw sa imong kaayo matag adlaw. Amen.